Manindo kita karon alang sa pagpadayag sa atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug di makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mailawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Karong adlaw sa pagbunyag kang Kristo, ang kalangitan na abli ug ang espiritu mikunsad kaniya. Diha sa pagampo atong pangayuon sa Amahan, ang pag-ukab sa tuburan sa iyang mga panalangin diha sa kalibutan ug kita moingon, Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang sa simbahan nga sama sa iyang Ginoo, ang pinalangga sa Amahan, nga ang iyang mga panalangin mabubo sa simbahan o ang espiritu sa Amahan, mukunsad kaniya uban sa kamatuoran o gahom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang ni atong gisangunan sa mga buhat sa pamunuan, nga ilang alagaran ang tinubdan sa katungod, og manlimbasog sa pagtukod sa tinuod nga hustisya sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang ni atong nataphaw diha sa ilang bunyag, nga mudilaab ang ilang pagtuog gugma diha sa ilang kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang kanato og sa atong katilingban, nga madasigon kita pagsunod sa tawag ni Kristo sa pagtukod sa matuod nga hustisya sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang ni atong mga nangamatay nga atong giampo, nga ang gahom sa grasya sa Dios, magdala kanila ngadto sa katumanan sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Makagagahom nga Amahan, pinaagi sa among bunyag, imo kaming gisagop nga imong mga anak. Pamatia nga among mga pagampo, pinaagi sa kaayo sa imong pinalanggang anak among Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Sa'yo
Pagampo kamo mga igsuon aron nga atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Dawaton sa Ginoong sakripisyo gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo dawata ang mga gasa nga gihalad atol sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himua nga ang mga halad sa mga nagtuo kanimo dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi ning katingalahan nga mga misteryo. Gipasabot mo dito sa Jordan ang bag-ong bunyag, aron tungod sa tingog nga gikan sa langit. Katuhan ka nga imong pulong nagpuyo uban kanamo. Ug pinaagi sa Espiritu Santo nga mikunsad sa dagway sa salampati. Gidiugan mo si Kristo ang imong sulugoon aron ilhon siya sa mga tao nga ang Mesiyas nga gipadala aron pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga kabus. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ahawi. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa nang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ning magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagbasakit sing kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug Panginong kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo